May hapon nagsunan. Ninusab kita nagsunan, nagatuon sa mga pagtulunan sa balang kasulatan. Atong tunan nagsunan ang ato ipa-prove jud mga sunan nga daghan ng mga katawhan naglibog nga gibungkag na daw ang kasuguan ni Ginoong Hesus. Ato ipatubag sa balaang kasulatan kung gibungkag ba ni Ginoong Hesus pagmatuod nga wala na ang kasuguan. Pinagi sa balaang kasulatan, ato ipa-prove wala bungkaga ni Ginoong Hesus ang mga kasuguan. Sa di pa pumagtusunahan, i-greet na ko kanunay, kamo mga viewers, ako mga suporte, ako mga subscriber, nagkasalamat kanyang tanan nga din nagkatuon kita sa kanunay, mintas aduna patay higayon, mintas aduna patay igong kusog, pagkatakalam sino, may hapon kanyang tanan. Ako i-greet ako mga parenti, labi na dia, ako mga kagikanan dia sa part sa Puhol, sa Luay, dapit sa Dinyaw, dia taga dapit akong mga apuhan, kagikan dia mga sunan. Taga salamat sa kaninyong pag-support kanako mga kaparintihan, mga kagilaan, mga suod akong higala. Kauban ako sa Executive Committee, sa ako mga kauban ako mga literature business. May hapon gintanan salamat kita sa Ginoo. Salipat mo to sa nanong aputa. Amahan mo kita sa langit. Dalagon ikaw Diyos Aman sa walay katapusan, panalangini ang mong mensahe, panalangini ang among mga viewers, ang subscriber, at tagi kabi kasibot sa pagtalingog ng among masabtan. Ikaw lamang may gahom ng tanang. Tabangi ako Lord, gihay ko sa Holy Spirit, at tagi ko kalam sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang aksunan, daghan uban, mga debate, lain-lain, mga katarungan, nga wala na daw ang kasuguan mga kaaksunan. Ato ipaprove mga aksunan, unsa jud kamatuod nga sa pag-ani gining Hesus din sa kalibutan, iya ba jud igibungkag ang kasuguan. Atong basahan og sunan dinhi sa Matthew chapter 5 verse 17. Kay dunay midol kanako sa akong membro sa iglesia. Elder, unsa ka matuod? Elder nga ang kasuguan, wala na daw kasuguan. Ako atong basahan ng Biblia kung gibungkag ba ginigong ni Ginoong Hesus ang mga kasugan. Kami nga sila wala na kasugan, pag ni Ginoong Hesus wala na kasugan, natapos na, atong tunaan. Pinagi sa balang sulatan. Dahil lagi nga, sa Matthew chapter 5, verse 17. Paingon sa 19 mga kiksyonan. Sinulat ni Apostol Matthew. Dahil lagi yun, ayaw ka mo, pag hunahuna, ngumi-ani ako, aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianin dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman nini. Tiyaw mo na magsunan. Wala mianin sa Ginoong Hesus sa kalibutan aron sa pagbungkag sa kasuguan ni Moises. Gihataw sa Ginoo. Mga kaigsunan, wala siya man aron sa pagbungkag. Mga kaigsunan sa kasuguan ni Moises. Padayon ta sa 18. Kaysa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit o yuta, walay pagasayluan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit usa ka tulpok nini hangtod ang tanan matuman. Tataw klaro kay magsunan. Mismo si Ginoong Hesus misulti nagpasabot wala siya mo ani aron sa pagbungkag sa kasuguan ni Moises kundi sa pagtuman mga kasunan. Mintras nga mulungtad ang langit ug ang yuta, walay paga sa iluan mga kaigsunan. 19 ato'y padayon. Tungod ini bisan kinsa magpahuyang sa usa sa mga labing jutay nini mga sugo nga nagpanudlo sa mga tao pagbuhat sa ingon kini siya pagaisipon nga iwit dito sa gingharan sa langit apan bisan kinsa magatuman ini maga panudo ni kini siya pagaisipon nga dako dito sa gigan sa langit. Tataw klaro kay magsunan. Unsa pa may atong pangitawon mga magsunan? Gibungkag ba Ginoong Hesus wala. Mintras lumtad pang langit ug ang yuta walay pagasa luan sa kasuguan ni Moses.
Muna yung hitabo karon sa atong kalibutan. Wala na ikahadlok sa sugo magsunan. Gibaliwala na nila kay wala ni kasuguan mga kaigsunan. Gipadako na ni Ginoong Hesus mao ang gugma. If you love me, keep my commandment. 1 chapter 14 verse 15. Muna yung ingon ni Ginoong Hesus, if you love me, keep my commandment. Kung kamo na higugma ka nako, bantayan ninyo ang akong mga sugo. Mingon si Ginoong Hesus. Wala papasa ni Ginoong Hesus sa pag-ahnay aron pagbunggag suguan kundi sa pagtuman. If you love me, keep my commandment. Una, ingon ni Ginoong Hesus, wala niya bungkwaga magsunod. Tataw klaro kay magsunod. Daingon na sa unang Juan, chapter 2 verse 4. Nagaingon niya. Sinulat ni Juan. Nagaingon siya. Nahigugma sa Diyos. Apan wala siya magbantay sa sugo. Siya bakakon. Di ako na magsunod. Ang sa inyong sinulat ni Juan ang Juan chapter 2 verse 4. Siya nagigugma kuno sa Diyos. Apan wala magbantay sa sugo. Siya bakakon. Ato basahon ng siya. Klarohan nato yan. Unang Juan chapter 2 verse 4. Dali mo. Siya nagaingon, ako nakailang kaniya, apan wala magbantay siya mga sugo, kini siya bakakon ula kaniya ang kamaturan. Tataw klaro ang sunan. Gipasabot ni Apostol Juan ang sunan. Wala na rin sugo. Usa atong barugan mga sunan, kitang magkatawhan, pinagi sa balag na sulatan, wala mo anin si Ginoong Hesus aron sa pagbungkag sa kasuguan, kundi sa pagtuman. Kung muto ka mo ni Moses, muto sa bukad ako. Mayroon si Ginoong Hesus, if you love me, keep my commandment. Simple ang sugo sa Ginoo ngadto kang Moses. Muna gipadayon ni Ginoong Hesus, if you love me, keep my commandment. Thou shalt have no other God before me. Thou shalt not make unto any the graven of image. Thou shalt not take the name of the Lord your God in vain. Kaupat, remember the Sabbath, keep it holy. Honor your mother and father. Thou shalt not commit adultery. Thou shalt not kill. Thou shalt not steal. Thou shalt not bear false witnesses against your neighbor. Thou shalt not commit. Simple, klaro kayo ang sugo. Ngadto ka Moses, ug nya mingon si Jesus, if you love me, keep my commandment. Ug mingon sila, wala na kasuguan, wala na ni kasuguan. Mga kaisuran, tanaw ang dagan sa panahon, sa kalibutan. Easy ang mga tao. Wala na ikahadlok sa sugo sa Ginoo. Usa, mingon si Ginoong Jesus, wala ako aron mohani sa pagbunggag sa kasuguan, kundi sa pagtuman sa kasuguan ni Moses. Mintras nga bulungtad pang langit o ang yuta, walay pagkasayluan. Bisa sa katulpok na lang magsunan. Nag-ingon siya kung nahigugma ka na ko. Kung wala magbantay sa sugo, siya bakakon. Klaro, tataw kay mga kagsunan. Sa unang Juan chapter 2 verse 4. Basta atong ipahayag sa balang sulatan. Ang ipadako ni Ginoong Hesus mo ang gugma. If you love me, keep my commandment. Kung higugma mo ka na ko, bantay ang sugo. Kinsa naghatag sugo ang Dios Amahan. Pinaagi ang Moses o si Ginoong Hesus iyang ipadako mao ang gugma. Ang gugma, if you love me, keep my commandment. Natuta magsunan nini nga bubu nga mensahe. Pagpamatuod nga diin wala bungkaga ni Ginoong Hesus ang kasuguan kundi iyang ipasabot sa mga katawhan sa mga Hudiyo, sa mga Parisyo. Mintas nga lumtad ang langit ang yuta, wala pa kasayluan, bisan usa ka tulpok mga aksunan. Kung kinsa katong kuha ni mga kasuguan siya pag-ilutan ng aksunan. Inatunta ning kapunon aksunan ang Dios magapanalangin ka nato ato masabtan pag-ani ni Ginoong Hesus wala siya mo bungkag sa kasuguan sa Ginoo sa kasuguan ni Moses kundi iyang gipa dako mga aksunan. If you love me, keep my commandment. Mantay na itong magsunan kung kita ni gugma sa Ginoo. Inatunta sa makausap pa, nagasalamat sa iyong pagpatalingog nga din tataw klaro kayo nga ang kasuguan wala bungkaga ni Ginoong Hesus kundi sa pagtuman magsugan kami ngon wala na nanata sa grasya magpasalamat kita sa Ginoo nga gitagatag grasya pinagi siya kamatayon kita niluwas hinatunta magsugan atong
sabton pinagi sa balang kasulatan ang kamatuoran di lang sa mga hisgot-hisgot sa masulti sa ilang kinaugulingon nga idea kundi pinagi i-prove beyond reasonable doubt Bible will be prevailed mga kaigsoon. Salamat ng hapon kanyang tanan.